Uy, Chris! Uy! Wala ka man ka diri. Ay, minhas ko eh. Ito na istorya uy. Nga? Ito kuno. Kadulog ko ba? Nabi kuno ka na kuyo gabi eh. Uy, ayo ipataka diha pamasangil diha. Mo ganing di ko katuo kay di pa ka musultigin ana, mo ging giariti ka. Di ba ko musulti ana kung wa ko kakita. Nakakita di ka. Pag gani ko kakita ano, nakadungog ra ko. Nya pagtarong oy. Ingon lagi si Damping lagi nga ikaw kay kapit makakita kuno kanako nga puyo ko laki gabi eh. Si Damping insulti ana nga ikaw ko insulti niya. Kanigis dambing no di gid ni siya makapugong ana yang kaugalingon ay. Pangita lang ini siya samok og labad. Terus lamia og dili palagi. Ami galing lamia lagi dumugo ni muling. Kay kalagot anong istorya orang ngayon anak? Ikaw imong manayabag ka mo dumog ka na ko nya. Wala na ba jud ko ning sulti-sulti ana na ba? Kinis dambing pataka lang sa gini siya report ang istorya ana si Saryo. Katuon tos Damping na. Kay kanang magana jud tinuod ba? Jud ko nimo kamo. Di, may nang magkuyog ta aton si Damping kay ingon mas Damping nga ikay istorya di man da ikaw. Oh, tato na. Kay nga. A few minutes later. Hindi ta dito. Hangin kayo. Peaceful kayo. Ayo jud ko patagal ka sa angel. Aray, bining. Taka lang kag istorya. Kuba galagot ko ng istoryaha ba? Lagot lagi ko anang maila ng istoryaha lagi. Ano sa dali kayo pa yung sira ka? Abot mo diri. Bok. Nindot ki kong blog. Nganong gasulti-sulti misag kaniya nga na siya kuyog laki gabi eh. Wa man kay ko manabi gani nga napo kay kuyo gabi. Nya, ako na nagipanabi nga nay kauban, patuyang wala nagbukang baba Saba nimo. mo diha ay nag-ingon pa ka na ko ang Cesario nag-istorya. Gingnan bitaw ti ka nga si Saryo ngano ni ana Ano makani. ako yung kanan Ano nagsisakal. lagi mo ana lagi kaniya nga Ang bayot ni naguanday. Kita-kita rang ubana, kita-kita rang amiga. Unya Unya, ang panguan kay wa ko labot sa inyong ligaw-lingaw. Ang bayot lagi si Saria lagi nag-istorya lagi. tiya po na ti Saryo oy. Ko man ninyong ariun diri. Unsa day bayot day nimo adto adto. Oy puting haya ako ni patuon. Kuyog sad mo oy. Kay labot na mo. Kuyog Pakuyugon. nga ka-peaceful lang diri ako. Peaceful, ay na lang sige, peaceful. Ikaw Yabi. ang ba? pinalan sa ikuwang. Kuan man kay kanang bulkan sa atbang mang nag-alboroto ra ba na basig itsa ti ka dus tunga-tunga. Mao gani aron aron ma-peaceful ta ato si Sarya. Pol ako diri nag-ari mo kamo yadto. Aw di ka mo kuyog. Di ko mo kuyog. Di ka mo kuyog. Ay, hapa kasi mo na. Ay, kuyog ito. Aw, kuyog mo lagi. Ganito. Si bagog Agay. Oh, Sira. sira. Kana? Ay, kanindot sa kong gabi eh. Anis ko. Worth it. Sobra ka worth it. Dapat ingon ato pirmi. Istorya ko ra usab bagong nasugdan. Hoy, Saryo. Oy, Sarya. Hoy, Bihaya kag kinabuhi. excuse me. Sarya. Dili Saryo. Unsa ba daw ganak istorya Sarya? Ano may istorya ha? Ikaw kunoy na nabe, nga na ako ikaw ban laki gabi. Tinuod man sab. Di ko ka mo kit eh. Dito sa sagingan mo nanood. Yeah, boy. Oh, yaya po. Kapor. Wara man gani koy. Mababa ang lipad. Adto ra kasagingan nag pauraray. Oh, di ba? Sisi mo lang nag-ingon. Ngano dahil kung sa may kasuko ninyo, ano sa may wala mo ko gipanabi nga na. Huy, wala ko gipanabi nga nag dito mo sagingan oy ingon ako nga naay laki kakuyog. Mao gani di lang sa kabig panabi kay wa man kay ebidensya nakita ka imo ta ming picturean. Ano kinala mo ebidensya? Inana ron oh. Wa man ta nagkaso day. Ya inana ron oh, inana ron oh. Ipatawag ti ka sa barangay. Kuwas ka ebidensya. Oh, ebidensya. Kuwas ka ebidensya day. Nya may tang istorya gikan nimo, nagikan pa ni Chris, nagikan pa Dambing. Puting Chris haya. man nagstorya nako. Puting haya nagkalat-kalat ang istorya. Kay ingon ka si Saria nag-ingon. Saria bit. Kamu sa tabian sa kimong dagko. Dambing ay. Ano nya sagud ima nganong ikasuko man na nimo ima nga tinuod man na kay kuyog. Mao lagi, dili lang taon na ipanabi kay ikaw naasad. Si Dambing naapod, si Chris naapod. Ako man yung gitripan. Ano mangunay mo kadi imang? Ha? Ano day suko man ka ana baayo day nga parihara man tanan na gisukuyog laki. Mao gani wa man ta kananabi kay wa ko manabi sa inyo ha. Anong nagdagnahan ka manabi panabi sa dakuha? Pagka di man ka di man yung kigol may gitirahan gani ako ah. Mo na diha. Bisa pa ipanabi nyo day nga gitirahan akong kigol di ko masuko day. Ikaw na hinuon. Sabay man kam suko mo. Di nasuko lagi ko kay ngano. Ngano? Gibito imong mo dili man gud ikay gitira imong wala ka man pa ka masuko.
Sa may kasuko ni mga anak ima. Bisig wala guro ganang laki niya gabi imang pertinan niyang suko ah. Awar gumi si mamukaw pa jud si Dambing o gadapa na siya. Lampin. Oh. Amo na na imo ka chisbusa. Hoy, ay ko kana nagpeaceful ba ko dito giadto ko nimo. Nag-peaceful sa imong kunot kada pa ba ka nang Away sila pen. day. Oy, panguli mo. Ay mo pag-away dire sa teritoryo day gadala mo malas. Sunod ha, ay pabe panabi ha. Kay wa jud ko nanabi ra ba na makabuang ninyo. Ay ko bot iday kay dini mo ba day wa kay gisweldo na ako. Jud pagka kuana nimo dang. Pauli mo dito day. Sa may kasuko ni mga anak day oy. Sugod karon di na ta magkamigahay. Umay pa. Asa ko basing nagtuo kag wa ko daghang amiga day. Pauli mo day. Di na ka mamiga. Ma'am, Di na ko Uli day migahan niya. di na tamiga day. mura kag si Lior man. Di Ano siya? Atong silingan nila ni Lior ay mara na sila kabuot, mara na parang kartiyo, mga kuwang. Hasul kay stanan. Oh, pauli dito day. Di na tamiga ngano napam ka diri day. Bantay ha. Bayari na to imong huwam na ko ha. Katunghon nimo na ko ang 50 nga gibayad nimo sa imong laki. Unya day ang imong huwam gabiing 200. Kabayran na daw ako. Sila po'y nagkaon, sila po'y nagkaon. Ako na Uy, huwam, gano'n na sila mo iboy nagkaon. mo dira. May boy na gani. Siya ay, igo na mo naningil. Hoy day, naningil lagi ka unya ako pod. Oh, maningil sa kuday. Kabubutan po to nimong hatag day. Wala sa kuning imong hatag today. Nanguhar ka largos kong pitaka day. Sana Chris ay muli na tayo. Mao na di amang. Mao di adi ta diri malupig ram deta tanan muli na ta mang. Wari gani mo day kana sakto magbala day ha sunod sunod. Kana ay. Sulnga gani ko diri day kana mapakapildi kana ko day. Okay rag malupig oy. Basta kanina wala abigahay. Dako bilbil. Yak. Noong pa. Dako lang bilbil ni mo day. Sung nga balik diri day. No. Magbulan ti ka day. Lagot. Lagot kaya akong rest in peace diri.